And guys, part 2 na ni, please subscribe YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. Part 2 na guys. Hindi makakadagabi maligo. Dili no. Pag anong nailakaw, hindi ko sa kitapon na. Masa, wala. Hindi, yung hatbat. Gusto kong hindi ko tumbay na balik. Pasmado juga man. Adi ay. Pasmos kusog yung lawas ha. Gaspang na kayo. Agay. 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 Damay. Sagit lang. Agay. Agay. Sakit lang, ilang yung pangutot, kit plus 100. Tato eh. Pas mo na sa kusog. Pasmos kusog na. Ang ending sa pasmos sa kusog, Padung para masayod mo, mawala yun ang kusog. Maglingkod-lingkod na lang yun ta. Higda. Wala nyo dito kusog. Ang kunang-una kusgan. Di pa ka manigarilyo, inom, wala. Wala ko na. Mag-explain ko sa inyo, ha? Paminawa ko ha. Katulong mo hiloto no. Siya lang akong explainan, kaya nakapaminaw man mo. Manigarilyo ta o dili. Garilyo inom, no. Mag-explain ko, paminawa ko nyo, importante ka sa pangkalawakan ha. Minaw ka ma'am, ha? Kani diri kung pa mo masayod mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Ma-explain ko kaya gusto mo taman mo. Ma-share ko ninyo sa inyo mga kapaligihan. Uric acid, sugar. Kalimot ha? Di yun ni sila parehas mo ni top 2 nga sikat kaayo yung madungog na to no. Tapos sugar, tapos uric. Napatay ka rin na. So, kaning uric acid na rin sigarilyo inom. Sigarilyo inom, pasayang alimango. Hala. Dari ha? Dari speaker, soft drinks, kape, juice, cha. Kung saan dagang ipasulot sa lawas, Ang tiyada, hindi na pwede dili sa na siya pwede sa kuha ha. Madaot ang atong tiyan ha. Pwede ka mo cha. Kung mag-cha, diretso di kakaon. Kasagaran dili hindi pa biya. pusog ko. Dili biya kasagaran mo kan magkunyara. Kaya natimo-timo ra no. Kanya na kinabit ito ba? Ano? Ano siya ha? Sa monitor ito ang sikat ito. Wala ang uric. Uric acid. Tingala mo, nagunauna mo nag-isgot ang high blood sikat na. Si high blood dili na siya under na sa uric acid. Adi Once mo high blood ka, taas yun nag-uric. So di ko magbase sa number kay tridor man na. May nga bita condition man na. Anong naungato man, di ba? Tridor. Di ko mukha sa number. So once mo taas atong uric atong dugo mag-sticky, yung high blood na kay sticky man. So muhinay na sa atong dugo ha. Nalang mabungkag ni kay di ni mabungkag madog kadugay magkadugay mubugat niya atong tiil madugay mo lakaw ta tag sa kadangaw na lang ha. Mura nagpato. Sakit gamay shoot. mao ba ni banhod no mudang natagpasa ha. Ano ko sa atay. Hilot Lord. Kailang na ba no? Ano din sa Taas mo sa kusog mo. Lord. Ani ma'am ha. Ay na tridor sa imo nga nasa kusog mo labi na sa talikod ka. Palit mo. Mo sa ni mo ni ma'am? Mo sa ni ma'am? Best friend. Kani ha. Ay, nasugot ako. Nasa kusog mo. Mo ni hilot ma'am nga sabay healing ni siya ha. Down ko. Maglabi mo talikod ka. Kung matubang dili ko Sana, na ha. sana, ako. Nari nag-trader sa iya. Ha? Kani Ay, ay. Lalaki na sa mama, lalaki na. lalaki daw. Unsa man na? Unsa man na? Ako. Murag bubog bitaw ang sana. Hait? Hmm. Wala man yung hait. Kana kana. Unsa man yung nakuha? Sa tiin. Bagtak? Oo, sa bagtak. Ng dad. Hindi na sa tanggalon, dili ka mamahayo. Pwera lang sa maayo mo, healer. Ang sakit o diri ma'am?
Acid. Ha? Dili, Uric dili. acid. Dili. Sugar. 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 Very good. Kanay sa pikas ang uric, ha? Wala ang uric. Ay, kalimot. Wala na kabuo. Ang sugar, tuo. Dili ang soft drinks, kape, juice, ha? Yan. Number 1 dyan atong dangon, kanang pasa og udto hapon gabi, ha? Wala din puro sa'yo na sir. Hmm? Hindi na ito pwede nagpamuna sa'yo. Bawal. Ang mabasa ta buntag lang. Bago ta mo Trabaho. trabaho, ha? Asa magkakita Ala, ako sir. Asa magkakita eskwela nga ini uli pa maligo. Di ba iligo kita daan, no? Ako sir, una ko mo. Hello, mayong hapon. Oh, kuhan pa sir, bakante na to sir, napa sa mga alas 4 pa. Dere sir. Digos na lang, digos. Taga-digos ka? Dere nakakuha ka ni first gram, Mercury? First gram. First gram Mercury at bang na nanay dalan niya mo na mo rabi na kumpan pero dili makabot sa gym. Purok mangga. First kanto lang likod sa Purok Mangga. Ito man, i-book na ni. I-book na ni, i-booking mo ko sir. I-book na ta. I-booking ba, booking? Alas 4. Alas 4. Pagdalag doon kamalong sir. Malong. Di, pagdalag malong kay ihapin mo ko na sa sir o itabon. Kung kay malong habol. Nana yun ay habol, sigurado. Anong likod naman? Pagdalag doon ka malong sir. Pagdalag doon malong or habol doon. Ito man, okay ra? Pagdala po jacket, media, jacket na lang o kanang jacket na lang. Okay ra? Uy, sama ka sir. Tama ito kung mag-ilot, mag-jacket. Di ang naandan man sa karaan pag magilot, layas. Dili mo kung sugutan na. Di ba gusto ka maayo, dapat pag man baluton. Oo. Nagkabalo mo gutang nga, panutan mo gutang tao. Ano, sa mo ito? Nagpanutan mo ko. Alangan, pag magilot kasi short na paglakaw, kasando ra. Ay, ay! Ay, agay, agay! Sabi ito, may sakit. May anak eh. Amot ko sa puti, nasuko na ako mga tao. Lalaki ni. Sa inyo ng trabaho dito. Pero, dili ka kabalo kaya kung naman ka naman, palikot ka manimok. Yan nagongong, dakbang. Ragato bang, okay lang naman. Mana ba, mana kung masagot. Pero dili sa daot. Sa negosyo na sir. Basta nga na ragong yung man. Oy, kuya kayo. Yun na siya, pangurim-urim, pinaigo mo ko niya. Naamang ko istorya nga bugmo, istorya ko nga magiang kag daotan ng hangin, matinuod. Sa mo to ora po na lang ha. Ay! Agad. Bitin may ma'am. Kira?